journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, duha ka mga trabahante na ipit sa natumbang nga container van sa Zamboanga City. Distribution sa educational assistance sa DSWD nagkaguliyang benepisyaryo na nga angol tungod sa kagubot. Sa detalye sa ato mga balita, usa ka barangay kapitan sa Lanao del Norte ang gipusil patay sa Lanao del Sur. Samtang duha ka mga trabahante ang naipit sa container van dito sa Zamboanga City kaganihang buntag. Ang container van na hagbuong kay wala malak gikan sa trailer truck kung asa ang mga biktima nagdiskarga og salamin. Ani ang report ni Michael Navarro. Gipusil patay ang barangay kapitan sa barangay Mahayahay didto sa lungsod sa Sultanaga di Mapuro, Lanao del Norte kagabi bandang alas 11:30 Agosto 21, tuig 2022. Mato di Sultanaga di Mapuro Municipal Police Chief Police Major Muammar Sulog na ila ang biktima nga si barangay kapitan Rudy Bitangkor, 54 anyos ug namatay dayon kini atol sa insidente. Sa Blatters SND nakaagom og daghang samad pinusilan ang biktima hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Sumala ni Pulis sa Major Rasulog, padayon pang giimbestigahan ni Police Corporal na si Plukman ang panghitabo o gipangita na ang sospitsado. Samtang dito sa Zamboanga City, duha ka tawo ang grabeng nasamdan sa dihang nahulog ang container van samtang nagdiskarga sila og mga gamit niini dito sa Tutuan Highway, Zamboanga City bandang alas 10 karong buntag, Agosto 22, tuig 2022. Sa taho sa kapulisan sa Zamboanga City, tuwa sa ibabaw sa container van ang duha ka biktima kay nagdiskarga kini apan midahili ang container kay wala di ay kini nalak sa container truck. Maong samtang nagkagaan ang container, nawad-an kini og balanse nga miresulta sa insidente. Ang isa naipit ang duha ka wala panganli nga mga biktima. Usa ang nagrabihan kay naipit sa ilalom sa container van. Apan nakuha na kini sa mga rescuers gikan sa Bureau of Fire, Philippine National Red Cross o sa Zamboanga City Disasters Office. Ana-ana karon ang mga biktima sa ospital. Michael Navarro, Newsline Philippines, Lanao del Norte. Stay safe. Daghan ang naghinam-hinam nga makadawat og cash assistance sa dihang gianunsyo nga niadtong Sabado. Makadawat na og educational assistance ang mga ginikanan ug mga bata. Tungod sa anunsyo, gidugok ang mga regional offices sa Department of Social Welfare and Development ug kay walay sistema. Daghan ang naangol, daghan ang samaran ug daghan ang wala nakadawat. Dito sa Zamboanga City, nagkagubot ug daghan ang samaran. Ani ang report ni Grace Alcunaba. Nagkagubot, nagdasok ug miresulta sa pagkaangol sa 29 ka tawo didto sa Zamboanga City ni adtong Sabado, Agosto 20. Sa unang adlaw sa Educational Assistance Rollout sa Department of Social Welfare and Development Regional Office. Sa media briefing, gisaysay ni DSWD Secretary Erwin Tulfo nga daghan ang naangol ug samarana tungod sa insidente ug nadala dayon sa lokal nga hospital sa Zamboanga. Sinasabi namin, unahin namin yung mga, syempre, yung mga nagparehistro online, ay gusto, sigaw ng sigaw, walk-in. Yeah, we said may walk-in din tayo. Pero, syempre, tuwawa naman, di ba, nagparegister sila online, pagkatapos di mo naman uunahin. So, ngayon, ginagawa namin, pailan-ilan, nagpapasok na kami ng walk-in. Itong mga nakikita niyo sa tent, these are walk-in, these are people na have appointment through online. Ito yung mga pinauna namin kanina pang umaga. May mga nagmamakaawa, kagabi pa raw sila pumila. We understand that. Pero paano naman itong mga
sinabi namin na magpa-register online and then may walk-in din. Sa kadaghan sa gustong maapil sa educational assistance, nagkagubot. Apan ni adtong Sabado, may pagawas og listahan ang DSWD sa Zamboanga Peninsula nga adunay 1,001 ka estudyante ang dili mahatagan sa hinabang tungod kay kulang ang ilang gitunol nga mga papeles. Sa opisyal nga talaan sa DSWD, mokabat sa 48,000 ka mga student increase ang nakadawat og educational assistance ni adtong Sabado. Ug kapin 141 million pesos ang tibuok kantidad nga natunol kanila. Sa DSWD Regional Office 9, nakadawat ang 1,503 ka mga ginikanan ug mga bata. Apan nakadesisyon ang DSWD nga ipasa sa mga ginikanan sa ilang fields offices ang ilang dokumento ug maghulat sa tawag sa DSWD kung kanus sila moadto aron modawat sa ayuda. Tungod sa panghitabo, nangayo og pasaylo si Secretary Erwin Tulfo. Masasabi ko lamang po, pasensya na po kayo. Ginagawa naman po namin ang paraan. Nagre-recalibrate po kami, ina-adjust po namin. Siguro po, next weekend po, ang gagawin po namin, hihingi po kami ng tulong, ibababa na namin sa munisipyo. Pero not in the barangay po, kasi barangay, humihingi po ng indigency, ayaw po ng mga tao yon. Sa munisipyo, upon the supervision of DSWD personnel, meron pa rin po dito, meron sa munisipyo para pumunta na lang po sila sa mga munisipyo nila. I guess that's what we have to do. Pangalawa po, kung mapapanood nyo itong balita ngayong tanghali, huwag na ho kayong pumunta rito. Sinara ko na ho na 7 a.m. So wala na po kaming tatanggapin. Yung mga nasa pila kanina 7 a.m., yun na lang po ang accommodate natin. Daghan ang misaway sa nahitabo kay wala kuno kini sa maayong sistema, kulang sa pangandam, ug kay ang halos tanan gustong makauna og dawat may resulta sa kagubot sa pipila ka lugar. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe. Wala pa makabot sa Department of Education Region 11 ang gilaumang enrollees alang sa school year 2022-2023 sanglit karong adlaw. Nagsugod na ang klase sa pampublikong eskwelahan sa tibuok Pilipinas. Ang ubang estudyante alas 5 pa lang sa kaadlawon, anaan na sila sa eskwelahan. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Mibalik na ang naandan nga face-to-face klase sa tanang public ug ubang private schools sa tibuok Pilipinas sugod karong adlaw Agosto 22. Kini human ang kapindua ka tuig nga giagi sa module ug online learning ang pagtuon sa mga estudyante tungod sa pandemya. Excited nga misulod sa unang adlaw sa full face-to-face classes ang mga estudyante. Sa Davao City National High School, libuan ka mga estudyante ang nagsugod sa in-person classes kaganihang buntag. Alas 5 pa lang sa buntag, ana-ana sa gate sa City High ang mga estudyante. Apan una sila makasulod sa campus, dunay temperature checking, striktong hand washing ug pagpasuot og face mask isip kabahin sa gipatumang health protocols. Pagka alas 6, gipahigayon ang flag ceremony. Sa video, makita ang taas nga linya sa mga estudyante nga naa sa field sa eskwelahan din gihimo ang flag ceremony. Makita sabang ilang tagsa-tagsa ka mga class advisor. Alas 6:15 ang sugod sa ilang klase. Gawa sa orientation ug introduction, nagpahigayon sab og lecture kalabot sa mental health ang mga teacher ngadto sa mga estudyante. Dunay pangbuntag ug panghapon nga klase ang City High. Subay sa record, gikan sa kapin 16,000 enrollees sa milabayng tuig, nakatala og 15,745 enrollees ang Davao City National High School alang sa school year 2022 to 2023. Sama sa usa ka normal nga estudyante, excited sab nga misulod sa iyang first day of school ang grade 12 working student nga si Stephanie Banyas. Yums nga strand ang iyang gikuha ug transfer siya sa Soriano National High School nga nahimutang sa Katalunan Grande. Nabaguhan siya sa balik physical nga klase sa pagtuon. Na-excited ko tapos pag abot dito sa classroom namo kay medyo na naglisod ko sabot kay ma'am kay kanang medyo lawm iyang English niya, halos di siya mag Bisaya. Na ako'y mga classmates pod na na naglisod pod sila sabot kay ma'am. Pagsulod ako sa eskwelahan, gi-temperature tapos gi-hand wash. Nag-introduce mi sa among pangalan tapos gi-check among heights ug weights.
Sa tibok Davao Region, kapin usa ka milyon ka mga estudyante ang may balik na sa full face-to-face classes sugod karong adlaw. Pero 82% pa lang kini kung itandi sa ihap sa mga enrollees niadtong milabing tuig nga miabot sa kapin 1.3 milyon. Sa report sa Department of Education kaganyang buntag, ana sa 28,035,042 students ang naka-enroll alang sa school year 2022-2023. Layo pa sa ilang target enrollees nga 28.6 milyon. Sa press conference niya tung Biyernes, gisaysay ni DepEd spokesperson Michael Pua nga 24,175 kung 46% ng mga eskwelahan sa tibok nasud ang nag-implement na og full in-person classes sugod karong adlaw. Samtang 29,721 kung 51.8% ang nagpahigayon og blended learning, usa ka mix sa classroom sessions o blended learning methods sama sa online classes ug modules. Analang sab sa 1,004 kung 1.29% sa mga eskwelahan ang nag-implement og full distance learning. Gimanduan ng tanang eskwelahan nga nagpahigayon na og classroom sessions, mahugot gyud nga ipatuman ang mga health protocols dungan sa pag-welcome sa ilang mga estudyante. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Hanay ang unang adlaw sa pag-able sa full face-to-face classes sa Ozamis City karong adlaw ug walay na matikdan nga problema gikan sa mga pupil ug estudyante. Kompleto sab sa bakuna batok COVID-19 ang mga magtutudlo. Ani ang report ni Neftali Batuleño. Walay na matigdan nga dagko mga problema ang Ozamis City Schools Division sa pagbukas sa klase karong adlaw. Gipadayag ni Arlen Villa, Senior Education Program Specialist for Social Mobilization and Networking, Ozamis City Division Information Officer, nga base silang obserbasyon, manageable nga mga ginagbay nga problema ang ilang nakita nga dili na bag-o sa matag bukas sa klase nga nasinati sa wala pa ang pandemya. Gipadayag ni Villa nga sagad sa mga ginagmay nga suliran mao nga adunay mga pupils sila binani atong grade 1 o kindergarten nga wala pa makatultol sa ilang mga classrooms diin giubanan pa sa ilang mga ginikanan. Hinuniya gipaniguro nga common lamang kini ining panahona sa pagbukas sa klase. Nasayran nga bisan tuod nga nagdasok ang mga tinun-an sa unang adlaw sa klase sa face-to-face sa mga tulunghaan ilalom sa Ozamis City Schools Division apan na matikdan nga nagmalampuson kini. Kani gidugang ni Villa nga excited ang mga estudyante sa pagsulod sa klase tungod kay duha ka tuig nga wala magkita ang mga estudyante sa ilang mga classmate o mga higala. Dugang ni ini nga lakip ang mga magtutudlo excited usab sa pagbukas sa klase. They are so excited nga kanang mag-eskwela na, mo eskwela na face to face. Considering nga dugay na pud sila nga wala nagkakita sa ilang mga friend. Gisay sa usab ni ini nga padayon nga gipatuman sa matag eskwelahan ang health protocol sama sa hand washing, pagsuot og face mask ug social distancing. Iya usab ang gipasabot nga 99% sa mga magtutudlo ilalom sa Ozamis City Schools Division ang nakakumpleto na sa pagpabakuna sa second dose ug kapin sa 50% nini ang nakahuman na sa booster shot. Even more so pati na ang mga bagong mga maestra o mga batanon nga mga maestra pa mooy na kuan basta ang sa booster more than 50% kay ang kuan gani ang katong first two primary doses 99%. Ipasalig usab sa Ozamis City Division nga gawa sa pagkat-on sa mga magtutungha. Prioridad usab nila ang seguridad sa mga estudyante ilabi na sa paglikay sa COVID-19. Neftali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Ozamis Occidental. Stay safe. At tangi! Pambato sa Surigao del Sur sa Indak-Indak sa Kadayawan 2022 back-to-back champion. O construction worker nga namaligya og illegal nga droga na dakpan sa mga pulis sa Ozamis City.
mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer Junior College and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Nasungkit sa pambato sa Surigao del Sur ang kampyonato sa Indak-Indak sa Kadayawan 2022 sa open category tungod sa makaagni nila nga performance. Samtang sa school-based category, unang salmot pa lang sa Bernardo Carpio National High School sa Indak-Indak, nagkampiyon dayon kini. Anyang report ni Eugene Hinutan. Gibit-bit pa uli sa Sindak Anib Performing Ensemble of Bislig Surigao del Sur ang usa ka milyon ka pesos nga grand prize human masungkit ang ilang back-to-back champion sa balik face-to-face nga Indak-Indak sa Kadayawan 2022 alang sa open category. Nakuha sab nila ang Best Music ug Best Choreography. Kahinumduman nga ang Sindak Anib ang ulahing nakadaog sa Indak-Indak niadtong 2019 una ang pandemya. Nakuha sa Palabunyan Cultural Dance Ensemble gikan sa LGU Pikit North Cotabato ang ikaduhang pwesto. Youth Olmag Performing Arts Guild gikan sa Kidapawan City sa 3rd place ug nasungkit ang Best Must. Samal Island City College of Island Garden City of Samal sa ikapat nga pwesto. Samtang nakuha sa Sidlakan Performing Ensemble gikan sa Malita Davao Occidental ay kalimang pwesto. Sa school-based category, may champion sa Indak-Indak ang Bernardo Carpio National High School Performing Ensemble nga unang misalmot sa kompetisyon ug nasungkit sab nila ang Best Must, Best Music ug Best Choreography. Ang defending champion nga Santa Ana High School Performing Arts Guild anaa sa ikaduhang pwesto. Gisundan sa Doña Carmen High School, 4th placer ang TESDA Region 11 ug Mabini National High School Apo Duwaling Dance Company nga nakuha ang ikalimang pwesto. Nalingaw gyud pag-ayo ang tanang nananaw sa nindot nga performance sa mga misalmot sa Indak-Indak sa Kadayawan 2022 gikan school-based hangtod open category ug napuno sa kahugyaw ang San Pedro Square ato sa ilang grand showdown. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Nagpabiling hugot ang Armed Forces of the Philippines sa pagpanggukod sa mga nagkadayang grupo sa mga terorista sa probinsya sa Basilan ug sa Zamboanga Peninsula. Gihimo sa kasundaluhan ang mga operasyon sa tumo nga maundang na ang kalihukan sa mga teroristang grupo. Niadtong Sabado, usa ka malampusong operasyon ang gihimo sa mga sundalo ug pulis batok sa teroristang Abu Sayyaf. Ani ang report ni Grace Alcunaba.
Nasakmit atol sa joint operation sa kapulisan ug militar ang mga gamit panggubat sa ilang gitarget nga sakop sa Abu Sayyaf Group didto sa Sitio Oval, Barangay Tipo-Tipo proper. Tipo-Tipo dinhi sa probinsya sa Basilan niadtong Sabado, Agosto 20. Sa taho sa Army ug sa PNP nakamatikod kuno sa ilang pagduol ang target nga giilang si Tawakil Bayali alias Jaber. Ug dali kining miikyas pahilayo sa maong lugar, maong wala kini hisakpi sa naglihok nga mga tropa. Atol sa paghawan sa gihisgotang lugar, nakit-an sa mga personahe sa 39th Explosive Ordnance Disposal Team ang usa ka M79 grenade launcher, usa ka 40 mmWP nga bala, duha ka rifle grenade, tulo ka fragmentary grenade ug 72 ka mga bala sa kalibre 30 nga bala ug gidala kini sa 18th Infantry Battalion Headquarters alang sa tukmang disposasyon. Matod pa ni Lieutenant General Alfredo Rosario Jr., ang commander sa Western Mindanao Command, nga ila kunong gipakusgan ang ilang intelligence operation aron masubay ang nahabilin nga mga miyembro sa Abu Sayyaf Group. Gipaligon daw usab nila ang ilang kolaborasyon sa ilang mga kauban gikan sa PNP ug uban pang mga ahensya sa seguridad aron masiguro ang malampuson nga pagpahigayon sa mga operasyon sa pagpatuman sa balaod. Sa laing bahin, gipasidunggan karon sa 101st Infantry Brigade ug 64th Infantry Battalion ang ilang giingong kadaugan ug mga maayong hinimuan pinaagi sa paghatag og significant accomplishment streamer. Mismong si Army Commanding General Lieutenant General Romeo Browner Jr. miadto dinhi sa tropa sa militar sa Basilan aron personal nga tan-awon ang kahimtang sa mga tropa ug paghatag og significant accomplishment streamer sa mga personahe sa 3 Red Arrows ug 101st Brigade sa Barangay Tabiyawan, Isabela City ning probinsya sa Basilan. Sa iyang talk to the troops, gidayig sa Commanding General sa Philippine Army ang paningkamot sa 101st Brigade ug sa tanang operational controls o OPCON units niini sa pagpatunhay sa kalinaw ug kahapsay sa Basilan. Matod usab ni Lieutenant General Browner nga dunay importanteng papel ang lain-laing sektor ug stakeholders sa pagpreserbar sa kagawasan ug kalinaw sa probinsya. Gipahinumduman usab ni Lieutenant General Browner ang mga tropa sa pagpadayon sa kasamtangan nga misyon ug ipadayon ang kainit sa ilang mga kasing-kasing ug pagtinguha sa pag-alagad sa nasod nga may integridad ug pagpakabana alang sa uban. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Province of Basilan. Stay safe. Wala na makapalag ang construction workers sa Usami City nga namaligya og illegal nga droga og giaresto kini dihang pulis na diay ang iyang gibaligyaan. Ang suspect nasakpan sa iyang illegal nga binuhatan dihang nakadawat og report ang kapulisan nga naduhig kini sa pagpamaligya og shabu. Anyang report ni Neftali Batulenyo. Nasikop sa iniusang puwersa sa kapulisan ang usa ka construction worker sa gipahigayon nga bypass operation. Ang nasikop nga suspect gila ni Police Major Dennis Tano hipi sa Usami City PNP nga si Michael Angelo Regidor, 31 anyos ulitaw, construction worker og nagpuyo sa Purok 1 Doña Consuelo, Usami City. Human nga makadawat og taho ang kapulisan sa pagpamaligyag illegal nga druga sa suspect, gihimo dayon ang usa ka bypass operation pinaagi sa Provincial Intelligence Unit PIU, Provincial Drug Enforcement Unit PDEU, Misamis Occidental Provincial Police Office, 102nd Regional Mobile Force Battalion o Usami City PNP. Human nga magpositibo sa bypass operation, wala na makapalag pa ang suspect ug mitahan na lang sa iyang kaugalingon. Human nga masayran nga sakop sa kapulisan ang iyang gibaligyaan sa illegal nga druga nga gituhang shabu. Nakuha gikan sa paghupot sa suspect ang usa ka sachet sa gituhang shabu, 500 piso bill nga marked money ug laing upat ka sachet sa shabu sa dihang gikapkapan na kini sa kapulisan. Ang nakuha nga illegal nga druga gikan sa suspect adunay street value nga 13,600 pesos. Ang suspect magatubang sa paglapas sa Section 5 ug 11 sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nahitabo ang maong operasyon niadto Agosto 20 sa may alas 10 kagabion sa panimalay mismo sa suspetsado.
Neptali Batulino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Gipaspasan sa mga opisyal sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kon BARM ang pagpanghatag og proyekto sa mga lugar sa ilang rehiyon nga nanginahanglan og serbisyo sa panglawas. Niadtong Biyernes, laing proyekto na usab ang gisugdan sa Isabela City sa probinsya sa Basilan. Anyang report ni Grace Alcunaba. Magtukod og bag-ong Provincial Health Multifunction Center dinhi sa Isabela City, probinsya sa Basilan. Niadtong Biyernes gipahigayon ang groundbreaking ceremony sa maong proyekto ug kini ang mahimong pilot area sa Universal Healthcare System sa tibuok Bangsamoro Autonomous Region nga gipahigayon sa Isabela City, Basilan. Ang aktibidad gipanguluhan ni Basilan Governor Jim Saliman nga nagkantidad og 15 milyones ka pesos sa PEO compound sa Barangay Eastside, Isabela City, Basilan. Giabagan kini sa Provincial Health Committee Chairperson Nasser Salain ug board members Muammar Muarip ug Monsoy Aramil. Matud ni Gobernador Saliman nga ang budget alang sa duha ka andana nga edipisyo nga adunay garahe alang sa dental bus ug ambulansya magagikan sa 20% development fund sa kagamhanang probinsyal. Sa iyang mensahe, malaumon ang gobernador nga ma-institutionalize sa proyekto ang healthcare system sa probinsya ug napili ang Basilan isip pilot area sa Universal Healthcare System sa tibuok Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Dugang gibutyag ni Saliman nga ang sektor sa kahimsog kabahin sa prioridad sa iyang administrasyon. Bisan pa nga dugang paniya nga daghang mga proyekto sa infrastruktura ang gikatakda nga himuon usab ang mga groundbreaking sulod sa unang isa ka gatos ka adlaw sa iyang katapusang termino. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe. Ug mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo yung mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!